Tungod sa sagunson nga ulan nga epekto sa trough sa low pressure area kon LPA, apektado na sab sa baha ug landslide ang daghang lugar sa probinsya sa Davao Oriental. Kagahapon sa buntag, gilunupan ang mga residente sa barangay Poblasyon sa munisipalidad sa Buston. Dunay na report nga landslide sa barangay Simulaw sa Buston, dinatabunan sa midahili nga yuta ang duha ka lane sa barangay road. Daling nagpahigayon og clearing operations sa lugar. Misaka sab ang level sa tubig sa Papag, barangay San Antonio sa Caraga. Miawas ang Dapnan Bridge sa Baganga tungod sa siging ulan. Daling gipangtabangan sa emergency responders ang mga residente sa barangay Mahanob sa Baganga nga makabalik sa ilang mga Pinoyanan tungod sa mga dalan nga nalubog sa tubig baha. Gipakatag dayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Operation Center ang ilang resources ug mga personahe aron masuportahan ang mga emergency responder sa mga lugar sa probinsya nga gibahaan. Dunasay natala ang landslide sa Banhawan sa barangay Marayag sa Lupon. Dali sab nga nagpaygayon og rescue operation sa barangay San Miguel, Katiil, Davao Oriental ang mga personahe gikan sa Bureau of Fire Protection. Padayon nga gipang monitor ang mga sapa sa probinsya. 11 ka mga local government unit sa Davao Oriental ang nagdeklara na og suspension sa mga klase. Apil sa gisuspende sa Mati City ang trabaho sa tanang opisina sa gobyerno. Baganga, Govgen, Katiil, Manay, Caraga, San Isidro, Buston, Tarragona, Banay-Banay ug Lupon. Nagtinabangay na ang mga miyembro sa Emergency Response Cluster nga gilangkuban sa mga sundalo, pulis ug LGU responders alang sa pagtubag sa emerhensiya sa nagkadaiyang lugar sa probinsya nga apektado sa kalamidad. Sa gipagula nga Weather Advisory number 3 sa Pag-asa kaganyang buntag Enero 30, usa ang Davao Oriental sa mga probinsya sa Davao Region nga makasinati og pag-ulan sulod sa tulo ka adlaw nga hatod sa trough sa LPA. Gipaigmat ang publiko sa posibleng baha ug landslide, hilabi na ang mga anaa sa flood prone ug landslide prone areas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.